kabus nga kabataan sa Barangay Tangki, Talisay City ang nakabenepisyo sa #SpreadKindness sa Talisay City Police. Samtang 13 ka mga PWD sa Dakbayan sa Naga ang gitabangan. Ani ang report ni Femery Dumabok. Mga pahiyom ang makita sa mga panagway nining mga bata sa sitio Sambagan, Tangki, Talisay City. Dinhi sa ilang baybayon. Human sa tunga sa adlaw, dulaan sa 50 ka mga kabus nga bata ang nakapahimo sa libreng pakaon. Samtang naghatag og inspirasyon ang pipila ka mga pulis aron pagdasig sa mga bata nga mopadayon sa pagtungha. Usaw-usab kini kapaagi aron makalikay ang mga bata nga malambigi sa bisan unsang krimen nga mogamit sa kabataan. Pipila sa mga kalingawan nga gisalmutan sa mga bata mao ang basketball game, tali sa kabataan ug sa kapulisan. Pipila kanila nakadawat og tag sa kagatos pesos ug mga loot bags. Kabahin kini sa pagsaulog sa Talisay City Police sa 20th Police Community Relations. Samtang 13 ka mga persons with disability sa Dakbayan sa Naga ang gihatagad og assistive devices sa kagamhanan. Lakip sa gipanghatag ang wheelchair, sungkod, walker ug uban pa. Ang City Social Welfare and Development Office ang miabag sa pag-apod-apod sa assistance to individuals in crisis situation kun AICS. Ang pag-apod-apod sa wheelchairs o guban pang assistive devices subay sa 4th National Prevention and Rehabilitation Week celebration. Oban ni Clans Gabutin, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.